Golden Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalin sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jerry. Ginaingon, mahal kong akong asawa. Kung ikaw ganahan ka na ako, aw tilawan ti ka. Pero nung ka nga biyaan akong asawa. Mao ni nitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalimtan. Tay, oh, Ah. Tanaw nga eh. Tanaw silong. May bisita ka. Kinsa man, tay? Si Lando ba, tay? Ako ang Eh, amigo? dili, oy, dili. Babae man nga. Sige. Siya Babae? ko, siya ko ni Vinya. Vinya. Uy, Vina. Vinya! Nga naman kuno, tay? Ang tuyo niya nako, ha? Oo, siya pa. Magpatarog siya. Ha? Simple kayo. Paturjok di ko tayo, eh, may asawa na taon ko Ay, tayo. mapaturjok Si Maria, ka, eh. mga asawa na unsa. Na, pagigili pa. Ay, ibawa man na siya mga taga tuas Manila ang imong asawa. Mao nga, naningkamot na siya tao nga imong matugyakan. Sige. Saba tayo tayo, eh. Hulos na kabinuang tayo, eh. Kaya minyo ang bunya ko eh. Ay, kaklaro ang iyang gibuhat eh. Nganong gusto man gina siya nga makisuting mo, bebe. Siya pa'y mianyi din sa ato. Ang sama. Tay, bag-o taon kong minyo tayo, eh. Hapit ang gani may mamalin og puyo ni Miriam, tay, sa gipatukod among bay. Bida ba, eh. Biga ni be, kanaugo na lang ako ng bayhanay. Pakauwam ni siya, eh. Huwag siya laing laki nga nakitaan gawas na ako. Naunsam taon ka, Vina, eh. Ikaw man ni namisitag lalaki noon. Adlaw pag yung dako. Unya, minyo pag yung ko. Ambot uy, nabuang na tingali ko. Ha? Naibaw naman unta ko nga may asawa ka na pero ikaw gihapon ang akong gihuna-huna. Naamta si Lando nga akong amigo. Ibog ra ba kay ito nimo? Ako mingon si Lando nga panguyaban ka ha? Ug sugta dayon siya. Ayaw ko kitapil sa lain, uy. Wa man ko'y gusto ni Lando. Ikaw akong gusto, Jerry. Pero may asawa na taon ko dayon. Uy, minyo nako. Naibaw ko. Apan, gusto lang ko nga maangkon ti ka bisan usa lang kahigayon, Jerry. Oh, Please. Vina, gikasubo o gina ko Vina. Wa ko'y gusto nimo. Wa, Vina. Jerry. Bida gini Vina eh. Ano anak gini mo siya nga may asawa naman ka? O gani. Mo na bay, panghuyab Vina bay. Uy, aron Di na na magsigig panghasol nako. Mana ako pangyabi, oy. Ha? Bida, pero ako sugta. Ikaw ang gyud gusto niya. Bida. Nagduday no kubay nga may awam ng imo ano. Oh. Pagawas ko no. Atong tanawon. May awam. Daka mo ba ni ibog nimo? Ang milay ay. Ibyang, sulti sa nako ibog sila nimo. Bay, sekreto ra to niya. Dunay bitaw awom ning ako, bay. Ako asa ba dunay awam pero puti. Dunay puting awom, bay. Tinuod ni ringin ako yung awom, bay. Mao ba? Aron mo to ka. Eh, tanawa, niya, niya. Tanawa. Kadiyot kaya ako ipagawas ang ako, ah. Niya, tanawa. Bro, Oh. oh. mabayot ani ba? Tanawa, walang good. Eh, Ay, lang kabayot di ang tanaw sa ko. tanaway ta sa ato. Tanaway tabi. Naa sa to imong awom puti. Okay. O niya, oo. Oh, tanawa, tanawa ang awom na, oh, na. Oh, uy sala. Oh. Buhi ng awam ba? Nakuha na oy. Sus, sigam ng mata nimo nakita sa akong ako. Awom na ako, eh. Ah, wag mo kurat nga nakita na imong naong pero ay imong naong ka nag-awam nimo ba? Oh. Nakurat ko nang gidakon ning mo bay bida ko yawa nimo ha bay oy. Muro baktin nga wa katutoy. Bida. Ah, mura bag dunggan man taon ra nang ako sa imong baktin tan-awon ba tanawa. Ah, o, sa, ang imuha, Debbie? Ah, Ang sumbi na. kini ako na tanawa tanawa. Tanawa na to ng imuha, bi. Ah, dunggan ra lagi. Dunggan nas baktin? Dunggan sa baktin tanawa. Dunggan. Ah, daghang babae maibog ni. Kay bida nakuha ning imong awom sa baktin no. Ah. Bida no. Pero bay, bay. Ano sa? Bahala na yung maibog sila na, bay. Basta di na ko ilisan ako ang asawa, oy. Di gyud bay, lanto. Ay, salamat, day. Kay nauli na gyud taon ka. Kimingaw na ko nimo. Dagwig ako sa ukis. Parehas kita dong. Abi mo, daghan kay mga ulitaw dito sa akong gitrabahoan dong nanguyab na ako. Lo! Nagtuo man gud sila oy nga dagap ako. Inoon, gwapa kay kasiksiki ka. Hindi ka mailang minyo ka, day. Pero, abi ni mo, day, no? Basta sa diri, day, uy. Doon yung mga babae diri nga. May misita na ako. Akong gibasted, uy. Mao ba? Oo. Kinsa man na ha? Eda, usa na si Vina, good. Unsa? Vina. Nayabag siya? Naibawan siya nga may asawa ka na, nga mao ako. Karon kang mabayhana ka. Adtuon ako siya. O pakauwawan ko ng bayhana na. Adtuon ka siya sa ila, Jerry. Ay, ayaw, ayaw, day. Ayaw, ayaw na lang, ha? Ayaw na lang siya katua dito, day. Ang importante nga wa ko magpadaan niya. Oh, day, ikaw ba? Ikaw, ha? Wa sad ka, wa ka, wa man ka magpadaog laing lalaki dito sa Manila, day. Hala, uy, wa taon dong, uy. Sure, day, oh? Di gyud ko magbinuang nimo no. Mga bit gyud ko. Makakabit pa lang hinuon ko og gamay. Hugaw-hugaw lang ko sa ako. Ah, Sige, sige na. Di na lang ko moadto sa ilang vina. Pero kung magsige gani na siya og dot-dot nimo, bugnoon ko gid na siya ba? Ako na libugno, ade. Tanas kwarto, day, magbugno. Lamit na Sige, kay, dali. tana dong kay hagbay ra gyud kay kong himinga og sex. Uy. Ang ubo, day. Tana, Ako sa- Cherry. Dali. Oh, Hagbay ra kay kong himinga ani. Oo. Sige pa, oh, tuki pa, tuki pa. Kailangan dyan kay ko, ani. Sige pa, sige pa. Maragit Day. kog mabugat, ani. Uy, sige takon. Mainat gyud maayo akong maam. Ayaw spray, day, ayaw spray. Sige ka na pa, tuki pa. Dali na, dali na, kinatagdaw na ko. Dali. Ako na sa'y hawak sa imo, ha? Ako na sa'y... Dong, ako na lang ning yakon, lami na kaayo. Tusig kaayo ka, karon ka isuda ka, bi. Yak, ano ko ni... Ah, ah. Sige na. Drive pa, day ka na. Tuan sa Manila imong sawa? Ubay. Nag-follow up man gud sa siyang trabaho dito gud. Yay, karon wa na'y masawa ba? Moadton sad kas kanas bina, moadton sa inyo ha. Klaro kayo. Uy, buyag. Di gud noon ko matubang na niya, no? Di ko gusto nga makasako sa asawa bay. Dili bay, Lando. Ay, sos. Ako pa nimo bay. Turjaka na. Oo. Hulmining ako niya, turjaka. Ah! Ulman ko nang imo. May na lang ba? Makatuslubo ako siya ha. Yeah. Bungkag mo lang, igo na si Muha. Sus. Ah, bay Lando. Unsa tiyo? Naa na sa si Vina sa silong? Ay, oo, lagi. Ambot ng mabayhana, oy. Ang imo namang asawa ang panidan, kung mawa din, hi. Halala, kanaoga to dito, oy. Bida sa doy. Tukar ba ning gana na ako ronda sa sex da? Birahan ko kaning babayan nagkausas ha? Samantang ka, oy. Hinaya ni mo. Lakaw dito, birahin na. Igo na si imo. Takiam ang ganang mabayhana ba? Iuli sila, ha? Lakaw na! Birahin dito. Oh, Kanaoga dito sa silong. Dako kay hawan sa silong, oh. At dito magbinirahay. Kapintos ang iyong kalamihag ka ng boobs ninyo. Ikalit og upo ka sa nina og bra. Ug imong gitidi ang akong boobs. Kay ka, lamig kay na, dali be. Kininas ang imong panty akong buon be. Ay, hubo nimo akong panty. Aw, aw. Uy, kagamay ba ni? Kikiton ko niya. Kalami nga imong giungad ang akong boobs. Kalami mo. Karoon bilan doon mo ka mga pare. Ako ni ipasod. Jerry. Come on, baby. Nahilaptan gid ako si Vina. Ug man atong hitabo ah, wa na gid kumutagad pa niya. Igor nga mitilaw ko niya. Mga katong kasama ang kaagi ni Jerry, dinining tulumanon. What's the style? Igo ra nga mitilaw eh style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.